What is up mga balbal? So for today's video, mukanta day me. So na dahil yung supporter nga ni-request ng song from he is from Cebu. So the song is entitled Having You Near Me. Pero Maiba naman. kuan day kanang ganahan siya og kanang Having You Near Me pero Bisaya version. So nga mong gibuhata mo siyang git-translate og Bisaya pero di po siya literally nga git-translate god. So wala mi gagamit og Google or Amazon kay Ginoo ko, layo ra kay sa tinuod. So git-translate ra gyud. Then we have here our supportive guitarist, namely Hi. Cyrus John. So hi, say hi to the vlog. Hi, vlog. So gapa-assist dahil niya kay Ginoo ko mga yabag bepod betas naing guitar, so okay ra kaayo di na may matantong kawala. Ada yung muhangyo lang po ni hanga. Ayaw lang po mo pag-expect nga mga nindo sa tingog kay biyabag bagay mangluwa. Ayaw pag-expect kay kapon mi nag-expect ani. So sa tanan mga shout out ninyong tanan, ayaw mo kapol og comment kay kuan sa pagkakaron guys, busy pa jud kay may gikan pa ming namunlay. Basta Basta di mo ka-relate kay rich kid ba mo. so unsa man magsugod na ta? So among sugdan na ni among pagkantahon karon nga Having You Near Me Bisaya version. Composed by Siquijor Vlogs. Masabtan kayo ako na nadani. Ayaw palabig sa panginoon ko. Kaya niya ginahanaw na ayaw nagpinta sa unara. Mas mapalipay pati ka. Ikaw ra tapad diri. Biranti ka. Ayaw biyaw, ayaw palayo. Okay ba tapadiri? Ayaw biranti ka. Igugmahon ka, okay kayo. Tinalog sa imong iba, tingag ugma sa kuha. Karong gabi magkulita na ita. Kay kasi numamumpiyan na ka. Kasi na po kuha ning hitabuha. Mas mapalipay pati ka. Ada ka diri kaya biranti ka. Ayaw biyaw, ayaw palayo. Okay ba tapad diri kaya biranti ka. Igugmahon ka, okay kayo.
ayaw palayo. Okay ra Kadiri, kaya wirati ka. higugmahon ka, okay kayo. Okay kayo. So, thank you guys sa among kuan guitarist kay effective kaayo bisag yapag ko ang mga tingog. Sa duko ko dug tabang kay murag nilabaw gyud ang guitar sa voice quality. Aw, na ba? Kuhaan ka nang hinaot ko nga wala mo sa mag-request. Di siya salim. Ay, thank you po day atong ay ni sir nga ni request. Thank you. Hi sir, kabalo na kag kinsa na ka sir. It's you. So, a new challenge was accepted. So, sa mga ganahan mo request of mga challenges, pero ayaw po nang lisod kaayo sa maaning mga kanta-kanta nga among ikayabag. Ayaw ra kayo anang inana. Kapag kaining gitara. Na feeling nga ganahan kay kamo kanta pero ang kanta di ganahan nimo. Sayang mga chon. So moro to sa mga ganahan magpa-shout out, comment ra kay bahala og anaman na basta kay ma-shout out. So, palihog ra comment og hashtag #lovelove. Yung malihog na lang po mag-subscribe o dili ka mahasol, click na lang po ang notification bell. Para ma-update ka sa among mga video o sa among mga dagway nga makaluoy uyamo. So, mo-shoutout na niya mong kuya Biring. Shoutout na shoutout! Shoutout na dahil ko sa akong auntie sa kuana sa Australia, kung mga pamilya sa Sa i-mention pa ng ngalan. Shoutout tayo ko sa akong auntie Grace na yung Kuya Buyet nasa karon sa Australia, tapos akong mga pamilya sa mall, Auntie Milay, Kuya Marlon sa Kumay-Gagaw, Marty o Juan, Marty o Murphy, Ate Murphy, tapos sa ako ang Yana De Rose o Kuya Raymond o sa mga Inanoya family dito sa Karkar. Shout out to you! Hi guys! Sino nga makita ni ninyo? So, shout out po sa akong auntie nga nasa Japan o akong uncle nga nasa Japon. Hi po di ay! Shout out po sa nag-birthday karon December 12! Yay! Happy birthday! So, belated happy birthday to this girl again! Yay! So, wala mi kapakita nga celebration kay Ginoo ko. Wala mi Wala mi ka celebrate! na hot. Pobre! Dili mo yung kapakita og mga activities. Kaya wala mo yung activity. Natulog ra ba ikaw na hitabuha? So, nagkuhan ra ka sa ni Matarame, tas mong adlaw. Hinaot nga sa nag-birthday na ana. Bason. So, sa mga makakita ane kay bay-bay naman kanuhay among viewers. Ayaw rin taon ni i-bash. Okay naman po i-bash me, pero ayaw lang po may pasakite. Ayaw po may pagkaulawi kay Ginoo ko. Okay lang sila ra, kilabot. Mga katong mga taga-kuan, taga Siquijor Vlogs, Ginoo ko. Ginoo ko, mga yabag kayo pakanta-kanta. Bitaw! Ang saktong pagka-istorya, napugos rame. Prangka. So, thank you for watching. See you to the next video. Bye-bye.